Ikan is mga doctrinal, mga scholars, pastors, magitugahan sa Dios gayon. Ug ato na lang giriin ko ang ilang gipagtudlo. Apan ang main gyung unod gyud nining atong means of studying God's Word is through the ICE method. ICE ba? ICE. Unsa man? I stands for isagogical. Isagogical. Imong tunan po sa Diyos based on the history. Unya ang C sa ICE, categorical. By categories ang atong gitunan. Salvation, unsa man ang divine atmosphere, all of those categories. Ug ang E, exegetical, pagtuon sa pulong sa Diyos based on the original language nga gigamit sa pagsuwat sa Bible.